Psalm 130 and verse number 3. English una, Bisaya ikaduha. If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? But there is forgiveness with thee, that thou mayest be feared. I wait for the Lord, my soul doth wait, and in his word do I hope. My soul waiteth for the Lord more than they that watch for the morning. I say more than they that watch for the morning. Let Israel hope in the Lord, for with the Lord there is mercy, and with him is plenteous redemption, and he shall redeem Israel from all his iniquities. Bisaya, kung ikaw, Ginoo, magtimaan og mga kadautan, I think we could also use the word marka. They do that in other places. Magmarka sa mga kadautan. O Ginoo, kinsa ang mubarog. Apan, adunay kapasayloan diha kanimo, aron ikaw mahimong kahadlokan. I think we could just go diretso, aron ikaw kahadlokan, that thou mayest be feared. Verse 5, Ako naghula alang sa Ginoo, ang akong kalag nagahula, ug diha sa iyang pulong ako naglaom. Ang akong kalag nagahula alang sa Ginoo, labaw pa kanila nga nagtukaw alang sa kabuntagon. Ako nagingon, labaw pa kanila nga nagtukaw alang sa kabuntagon. Itugo ngang Israel maglaom diha sa Ginoo, kay sa Ginoo adunay kaluoy. Ug uban kaniya na ang madagayaon nga katubsanan, ug siya mutubo sa Israel gikan sa tanan niyang mga kadautan. Kita na kasabot sa palong tukaw. Tukaw. Is it kind of like vigil? Is it like vigil? Mag-vigil, magtukaw? I think it also means disturb in some contexts. My message this morning is a little unusual, but you'll understand it before we're done. God's forgiveness should produce fear. Ang pagpasaylo sa Diyos angay nga magpamunga sa kahadlok diha kanimo. God's forgiveness should produce fear. What does that mean? Magampot ta, dayo magwali ko kaninyo karong buntag. My Father, please bless the message today. Would you fill me with your Spirit? Would you bless the preaching of your word? Would you empower me, God? Thank you for our faithful folks here. Thank you, Lord, for allowing us to reach our goal this morning. Thank you, Lord, for all your blessings on our church. I pray, God, that you'd work in hearts this morning. Lord, I pray you'd correct thinking where necessary. Help us, Lord, to grow in our fear of you and our love for you as we seek to serve you with our lives. We love you, Lord. Please bless the preaching. God, I need your help. Help me, please, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Kaya sa verse 4 sa atong gibasa karon, makita nato ang duha ka idea nga kasagaran dali gisagol na to. Can I say it that way? We don't normally mix them. The forgiveness of God and the fear of God. Let's read it again. Look at verse 4. But there is forgiveness with thee. Meaning, kita nga magsasala, makakaplag sa pagpasaylo diha ni diha sa Ginoo. That's what it means, with thee. And it is correctly translated as diha kanimo. But there is forgiveness with thee, that thou mayest be feared. Not loved, feared. Certainly, we should love God. Siyempre, angay nga kita mahigugma sa Ginoo tungod sa iyang pagpasaylo kanato, tungod sa iyang kaluoy sa among kahimtang, bisan magsasala ta, bisan daghang sayo, bisan usahay magrebelyoso ta, siya magpasaylo na to. Siyempre, angay ang gugma. Pero dili wala nakita na to ang pulong gugma. Kahadlok. Apan adunay kapasayloan diha kanimo aron ikaw mahimong kahadlokan. According to this verse, one of the reasons that God forgives us is so that we will fear Him more. Usa sa mga rason nga ang Diyos magpasaylo kanato
Mao nga, kasi mao nga, kit nga mo dako na nga atong kahadlok kaniya. So we will fear Him. And para nato, medyo magalibog na kay dili ta mag-connectar sa pagpasaylo o kahadlok. Para nato maghunol ta kabayan sa pagpasaylo, para nato kana may kahupay dili kahadlok. May kasiguruhan, God loves me. Kana magpainumdum na ko sa gugma sa Diyos, sa pagkadako, sa kaluoy, sa Ginoo. But we don't normally think of fear with the word forgiveness. I preached on this text a long time ago, but I don't remember anything I said, and I was afraid to go look. So, the message today is going to be very different. When we think of forgiveness, we think of hope. Nay paglaom sa akong kinabuhi kay ang Diyos magpasaylo nako, and that's not wrong. We see that in Lamentations. Go with me to Lamentations chapter 3 verse 21. We see the connection between hope and comfort and peace and serving God. That's what we see connected with forgiveness and mercy here. Lamentations chapter 3 verse 21. Famous verses from the book of Lamentations. Nay Isaiah, Jeremiah, Lamentations. Mubok lang, 5 chapters lang diya sa Lamentations. Kung basahin mong Biblia, pagbangutan, ang mga pagbangutan ang name sa book. Lamentations chapter 3 verse 21. Kung nasa amen. This I recall to my mind. Therefore have I hope. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Kini akong gihinumdum sa akong hunahuna, busa ako adunay paglaom. Kini tungod sa mga kaluoy sa Ginoo nga kita wala na horot. Tungod kay, I think I'd be better na ut-ut. Tungod kay ang iyang mga kaluoy wala napakyas. Silabad o sa matag buntag dako ang imong pagkamatinumanon. Para nato kini diri nga atong nakit-an diri sa Lamentation, kana ang mag-uyon sa atong hunahuna kabayan sa pagpasaylo, naay paglaom, naay kahupay, naay remembrance sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Pero sa atong teksto karon sa Psalm 130, ang Diyos nagconnectar sa pasaylo o kahadlok. Ang Diyos nagingon ang raso nga ako mo pasaylo nimo, mao nga ganahan ko nga ikaw mahadlok nako. O kita makadung, wala ko nakasabot. Why klaro na sa atong pagi sa hunahuna. Go back with me to Psalm 130. We're going to look at it again. Psalm 130 and verse 4. Then we'll jump back to verse 3. Ang pagpasaylo sa Ginoo angay nga magpamunga og kahadlok dinhi sa atwa. Kahadlok sa Ginoo. Psalm 130 verse 4. Kung nasa amen? But there is forgiveness with thee. Why? That thou mayest be feared. Kana nga pulong that nagpasabot sa rason sa miaging mga pulong apan adunay kapasayloan diha kanimo kay nganuman aron ikaw mahimong kahadlokan. So what is God talking about? Unsay gistoryahan sa Ginoo, the gistorya sa Ginoo dere. What's He talking about? Back up one verse to verse 3. If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? Kung ikaw, Ginoo, magtimaan og mga kadautan o Ginoo, kinsa ang mubarog. What's he talking about here? Okay, kung panaglitan sa among eskwela, we don't put infractions on the board, right? Dali magbutang, pero sa paper lang. Ang ranking ibutang sa board. But what he's saying here is like sa among eskwela dere, kung ang mga students dili magsubay sa saktong procedure sa ilang homework, they get something called an infraction. O diha sa database, Excel sheet ni Gillette, na piece of paper, gihatag ni Ate Gillette, o si Gillette mag-enter kini ang sayop, pag naay 1 infraction, 2 infraction, magmarka.
we mark, like, or you, if we did it on a board, you could take it, oh, naisayo, 1, oh, nabdugang pa, 2, magmarka. You understand tally marks? It's kind of that idea. Here's what David is saying. He's saying, God, let me put it this way. I'm getting ahead of myself. At the end of the verse, we see this phrase, who shall stand? Kinsa ang mubarog. That is a very important part if we want to understand what this means. Kinsa ang mubarog. What does that mean? That is a legal term. Not expression sa English. We would say, that will never stand in court. That will never stand in court. What does that mean? It means kana nga alibay, kana nga ras nga imong gihatag para sa imong gibuha. Basically, ako naghimo niini tungod kay, if we say that will never stand in court, that means ang judge dili mo dawat niya na ingon nga mayong rason. Kana dili magpanalipod kanimo if that won't stand. Kung kana ang imong rason nga dili angay ka sa pagsilot, if that's the reason you don't think you should get in trouble, you're going to lose the case. Mapildi ka diha sa imong kaso. That won't stand in court. Kana nga ebidensya dili madawa sa judge. That is what that phrase means. And we see that throughout the Bible. Go to Psalm 1. Murag wala gyud ka nakamatiko niini. We see the same exact idea. Psalm 1 verse 5. Does that concept translate into Visayan? Kana dili mo barog diha sa imong kaso? O dili lang gayo? Masing dili. Psalm 1 and verse 5. Therefore, the ungodly shall not what? Stand in the what? Judgment. Nor sinners in the congregation of the righteous. Busa, ang mga dalit Diyos nung dalit makabarog diha sa paghukam. Ni ang mga magsasala diha sa katiguman sa mga matarong. What is God saying here? Kung naidautang tao nga magbarog at tubangan sa Diyos aron hukman, mapildik yun siya sa iyang kaso. Dalit siya makabarog. He is going to lose the case. We have another English expression. You have no standing. You have no legal standing. That is what this means in our verse. O Lord, who shall stand? So let me read it for you again from Psalm 130. If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? Unsa ang gipasa mo magtimaan or magmarka og mga kadautan? Here's what David is saying here. I don't know, it's actually not David. Whoever wrote this psalm. He's saying, God, if you filed a case for every single sin that we commit, wala mi tsansa. Who shall stand? Kung kasuhan minimo, sakto kasuhan? Kung kasuhan minimo para sa matag sala og maglista ka, mag-arraignment na. I think that's also the term, arraignment. Magbarog at tubangan sa judge, ang judge mo so kini ang kaso batok kanimo. I think that's arraignment. I could be wrong. But I think if God did that, matag panon makasala ta, kung siya magkuha na to, ay, naikaso karon og magmark ka siya sa tanan, maghimo sa kaso. Unsa atong mahimo? Mapildik yun kitang tanan. We have no stand. Dili ta makabarog diha sa atong kaso. No one could win their case. Dayon, magpadayon siya sa atong teksto sa verse 4. But there is forgiveness with thee. Apan adunay kapasayloan diha kanimo. Isn't it funny? We get upset kung makasala ta o dakpon na, or sakpan, o naipagsilot, we get upset. But have you ever thought about how many times nakasala ka o wala? Gisilotan ka sa Ginoo? You ever think about that? If thou shouldest mark iniquities, who shall stand? But there is forgiveness with thee. Aren't you glad that God is forgiving when we do stupid things? Dili siya diretso magsilo sa tanan na itong mga sayop. Patay! There is forgiveness! Dili ba ka malipay yung ang Diyos malaluyon nganhi kanato kung kita makasala? Ang Diyos ready na nga magpasaylo. Go with me to Psalm 86 verse 5. Psalm 86 verse 5. Psalm 86, verse 5. A lot of Psalms today. We went to Lamentations too.
Psalm 86 verse 5. Psalm 86 verse 5. I've preached on this verse many times, but I've never paid attention to the last sentence. Wala gyud nakamatikod ko sa last sentence of verse. Psalm 86 verse 5. Kung nasa, amen? For thou, Lord, art good and ready to forgive. Sa dali pata makasala ang Diyos andam na daan nga magpasaylo. Wow. And ready to forgive, and plenteous in mercy unto all them that call upon thee. Have you ever in your life, nabay panahon na itaw nakasala batok nimo, ug ikaw kabalo kinahanglan ka magpasaylo, pero ang hunahuna mo, ang mga pulong mo sulod sa imong hunahuna, dili pa ko ready magpasaylo. You ever been there? Dili pa ko ready. Aren't you glad God's not like that? When we sin, He's already ready. Andam na daan nga magpasaylo. Let me read it again. Kaya ikaw, Ginoo maayo, ug andam sa pagpasaylo, ug matagayaon sa kalooy. Ngato sa tanan, watch now, ngato sa tanan kanila nga nagtawag nga kanimo. I want you to notice something very important in this verse. God doesn't promise His mercy and forgiveness to everybody all the time. In this verse, watch. Ang Diyos ulit magsadari nga maluoy siya o magpasaylo siya sa tanan tao sa tanang kahimtang. Tanang panahon. That's not what He says. Who is God offering mercy to here in this verse? Them that call upon Him. Ang kaluoy o pagpasaylo itanyag ngato kanila nga motawag kaniya. Now stay with me. Follow the logic here. Kanusa ikaw kinahanglan sa kaluoy o pagpasaylo sa Diyos. Sa dihang ikaw nakasala. Right? So, ang pagtawag nga kaniya, wala nagstorya kabayan, kinang tao nga mag-ampo kanuna. That's not what it's talking about. It's talking about after you sin. When a person needs mercy and forgiveness, human sa iyang sala. Let me ask you a question this morning. What do you do after you sin? Do you run to God or from God? Unsa ba imong buhaton human sa imong sayo? Human nga ikaw nakasala. Magdagan ka ngadto sa Dios or palayo gikan sa Dios? Ang kaluoy o pagpasaylo sa Ginoo alang kanila nga magdagan ngadto sa Dios. Ang disiplina o pagsilot alang kanila nga magdagan palayo sa Dios. Am I making sense to you this morning? Andam na siya nga magpasaylo, pero kana nga pagpasaylo alang sa tao nga magdagan ngadto kaniya. Ginoo, nakasala ko, sorry kaayo. Oy, nakoy kaluoy lang kanimo. Psalm 95 verse 8, turn there please. Psalm 95 verse 8. Psalm 95 verse 8. Ang dakong peligro lang kanato human sa sala, mauman ang pagpagahi sa atong kasing-kasing. Sakto ba ang grammar niya na? Psalm 95 verse 8. Look at it please. Harden not your heart as in the provocation and as in the day of temptation in the wilderness, when your fathers tempted me, proved me, and saw my work. I will explain that phrase, saw my work, in just a minute. Ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Ingon diha sa paghagit, diha sa panahon sa paghagit. Ug ingon diha sa adlaw sa pagtintal, diha sa kamingawan. Sa diha nga ang inyong mga amahan mitintal kanako, misulay kanako ug nakakita sa akong buhat. Alright, everybody look at me, tanaw ko. Kini ang peligro para nato. Kung makasala ta,
ug ang pagkasad-an mo ay say mo danga sa imong kalag o kana nga kabugat-on mag-press, magduot nimo, and you feel that stress, naay tingog sa yawa nga madunggan nimo diya sa imong dalunggan ang honghong siya mo sulti nakasala na. Mas mayo pa kung magpadayon gamay kay nanay sala sad-an na ka, padayon na lang, makabalik ka sa Diyos pasimple pila ka adlaw, pero pwede karon masayon magpadayon lang. Dili ba ka na ang gisulti sa yawa? You've heard that voice, haven't you? Nahugaw na ka diya sa lapok, mas mayo magpabilin lang. You know what that is? That's hardening your heart. God says, nakasala ka. Buot kung magpasalot ni mo. Kung yaw magsulti, mas mayo mo layas ra. Na itaw mag-backslide mo biya sa church. Dahil magtagbo ka niya, o basi mo bista niya sa iyong balay, balik na lang ta sa church, balik na. Ang sa iyong gisulti, maulaw ko. Nagpagahi siya sa iyong kasing-kasing. Ang Ginoo nag-offer kaniya sa pagpasaylo, pero maulaw ko. Alibay lang ka na. Arong magpadayon diya sa paglayas. Am I making sense to you this morning? Ang kaluoy og pagpasaylo, andam na daan, alang kanila nga mudagan ngadto sa Dios. Ang disiplina, ang pagsilot, alang kanila nga maglayas. Harden not your heart. Let me read verse 9 again. Basaya, sa diha nga ang inyong mga amahan mitintal kanako, misulay kanako og nakakita sa akong buha. What's that talking about? Kini nagastorya kabayan sa panahon nga ang katawhan sa Israel niabot dito sa promised land, ang mga spies nagsulod ug nibalik, lusod kayo ni dako kayo mga higante, kuskan kayo mga kasundalohan, di na to kaya, o ang tao na discouraged ug nagdumili nga mosulod sa promised land. Ang Dios nahagit, is that the word? Sila naghagit gyud sa Ginoo, nasamot gyud ang Ginoo tungod sa ilang gibuhat, nasuko kayo. And because of their refusal to enter, ang Diyos nagpabalik nila ngadto sa kamingawan sa 40 years. That's what it's talking about. What does it say in English? They saw my work. Do you know what it's saying? They experienced my discipline. Nakatilaw sila sa akong pagsilot. 40 years manggod dito sa wilderness. Nga naman, they hardened their hearts. Nagpagahi sa ilang kasing-kasing. Now, this is interesting. As I was writing the sermon, when I put that in, I realized I just preached about that on Wednesday. Nagpagahi sa kasing-kasing. I'm asking this morning, kung ikaw makasala, asa ka mudagan? Palayo sa Diyos o ngadto sa Diyos? Mudagan ka ngadto sa Ginoo, Ginoo nakasala ko, sorry ka, ayaw paliog pasaylo ako, naulaw ko sa akong gibuha, pero kabalo ko ikaw magpasaylo. Or maglayas ka aron magpadayon diha sa imong sala. Are we in Psalms? Where are we? Where are you guys right now? Asaman mo? Go with me to 130. Go back to our text verse, Psalm 130, verse 3. Psalm 130, verse 3. If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? What's he saying? God, kabalo ko nga dali ko ngayon sa imong pagpasaylo, pero kinahanglan ko niana. Ang ayon ko nga silutan, pero ganahan ko sa pagpasaylo. And then he continues verse 4, but there is forgiveness with thee, that thou mayest be feared. Apan adunay kapasayloan diha kanimo, aron ikaw mahimong kahadlokan. So we've come back to our text verse. Why does God say forgiveness should cause fear?
Diya sa kasing-kasing, sa matarong nga tao, ang tao nga may mayo nga relasyon sa Ginoo, kung makasala siya, ang Ginoo magpasaylo kaniya, kana dali mo hatag kaniya sa kaisog aron magpadayon diya sa sala, kana mo hatag kaniya sa kahadlok aron dili siya ganahan mahisalaag pag-usab. Why? Was that clear what I just said? Okay. It's not in my notes in the sign. Why does forgiveness cause fear? Kung makasala ko, unsa ba akong gikahadlokan na ako silotan? Diba? Nga naman magdagan ko nga to sa Ginoo, mangayo og pasaylo kay magsulat, maglaom ko nga may kaluoy dali pagsilot. Diba? Sumudagan ko nga to sa Ginoo aron mga hayo sa pagpasaylo dayon wow ang Ginoo mo pasaylo nako. Why does that cause fear? Tungod kabalo ko ngayon ko nga silotan. O ang Diyos nagdesisyon nga magpugong sa iyang pagsilot. Ready ba? This time. God has chosen to not punish me for what I did this time. That causes fear because I know next time basin silotan ko. You say, Pastor Mike, I thought God was ready to forgive. Yes. Pero ang tanan mahigugmaong nga amahan. Mabot sa punto sa relasyon sa anak na siya mag-realize kahig-ulo siya o delete siya matagam. Sakto ba? Matagam? I don't pronounce it right, but you know what I mean, right? Matagam? Sayo kamay ako, I can't hear the difference. Ako na delete matagam. Hangtod, magtilaw siya sa makasakit na resulta sa iyang mga decision. So kung magduog ko sa Ginoo paliog pasaylo ako, oh salamat ko sa Ginoo sa imong kaluoy, sa imong pagpasaylo, wala ka nagsilot nako, walay disiplina. There's a verse in the Bible. Hold on, give me a second. I've been thinking about it. It's in my phone. It reminds me every day. Hold on. Give me a second. The Lord will speak peace unto his people, but let them not return again to folly. Ang Ginoo magistorya og kalinaw ngadto sa iyang katawhan, pero apan ayaw tuguti sila nga mobalik pag-usab ngadto sa kabuwang. Why does forgiveness cause fear? Kay basin sa sunod na ay pagsilo nga akong sala. Nga angay sa akong sala. In a righteous person, forgiveness causes fear, not a boldness to sin more. Now here is the great danger. Listen to me very carefully. If God forgives you, kung ang Ginoo magpasaylo kanimo og magpugong sa pagsilot nga angay sa imong sala, kung kana nga pagpasaylo dili magpadako sa imong kahadlok sa Ginoo, na ay dako nga problema sa imong kasing-kasing. Say, Pastor Mike, what do you mean? Okay. Kung makaplagan nimo ang imong kaugalingon nga magsulti sa manihini, tintalan na ang imong kasing-kasing, huwag ka maghuna-huna. Sa last time, hindi nung may pasaylo na ko, murag siya magpasaylo na ko pag-usap. Okay naman, madayon na lang ko kay naay kapasayloan diha sa Ginoo. That is the opposite of fear. Are you listening to me? When you say those words to yourself, kung ang imong alibay, kung kanamahimong imong alibay, kabalo ko nga mapasaylo ng Ginoo, mi pasaylo siya nako sa last time, siya magpasaylo nako pag-usab, let me tell you what you're doing. Nagapahimulos ka sa pagpasaylo sa Ginoo. O kana maugayurang panahon, diin ang pagsilo sa Diyos dali na mapugnan niya. Has the devil ever whispered that one to you? Ang Diyos nagpasaylo nimo sa last time, so okay naman. Siya magpasaylo nimo pag-usab. That is the most dangerous lie you could tell yourself when you are tempted. Hello? When you think those thoughts, God hears them. Hello?
pagpasaylo ng Ginoo. Mudawa siya nako o pagkadako sa garbo sa tao nga maghuno-huna. Pag-backslide ko gamay, kay makabalik ko sa Diyos bisan kanusa. Kanang huno-huna sa dagang backslider, di ba? Nagpahimulo sila sa pagpasaylo sa Ginoo. Pagkadako sa ilang paligro. What was that word you taught me, Gillette? Alanginan? Alanganin? Alanganin? That's an adjective, right? Alanganin ang ilang kahimtang atubangan sa Ginoo. Precarious is the English word. Truth Baptist Church, listen to me. I know how the devil works, and I understand Filipino culture, and I've heard those kinds of excuses. Makabalik ko sa Diyos bisan kanusa, passing. Pero pait kayo ang disiplina nga tilawan nimo gikan sa panahon karon ug ang panahon mo balik ka sa Ginoo. Is that clear? Ayaw gayud paggamit sa pagpasaylo sa Ginoo ingon nga alibay sa pagpadayon diha sa imong sala. Kana padulong sa pagsilot dili pagpasaylo. Pasagdi kana nga klase sa huna-huna. Ang Ginoo mapasayloon, okay ra ni, dili manggod. At tunay pagpasaylo diha kaniya aron siya kahadlokan, dili aron siya mapahimuslan. Amping kayo sa huna-huna. It's a lie of the devil. Don't use God's forgiveness as a weapon against God. Kung ang Diyos nagpasaylo na kanimo, pasalamat kaniya o himo ang decision, magpabiling ko dol kaniya aron dali ko mo sakit niya pag-usab. Thy word have I hid in mine heart. Why? That I might not sin against thee. Dili ko ganahan makasala batok kanimo pag-usab. Kanamo rason mag-memorize ko sa scripture. I was thinking about preaching a sermon. Now, I don't think I will, because I think it's for right now, and we're going to be done. The Bible says, Thy word have I hid in mine heart, that I might not what? That I might not what? Against who? Okay, so I'm going to change the verse. Most of you, if you were going to quote that verse, you would have to say, Thy word have I hid in mine heart, that I might win a contest. Now, I'm not against that because I'm the one who did it. But let me ask you a question. Kanusang last time ikaw nag-memorize sa verse tungod sa imong gugma sa Ginoo? I've started many contests to encourage people to memorize, but they all end. You know why? Sometimes you need to memorize because you love God. Kung naglusod ka sa pagtintal, nga naman wala ka nag-memorize, kay wala na'y bugas. Wala na'y sayal. There's nothing wrong with memorizing to win a contest, but if you stop as soon as there's no more prizes, don't you tell me you love God. Kung naglusod ka sa pagtintal, imong kasing-kasing na daning ang mubalik sa kalibutan, those kind of, kana nga klase sa dautan, huna-huna, midanga kanimo, ang Diyos may pasaylo na ko sa last time, okay naman, makabalik ko, ang Ginoo mo pasaylo. Kung kana nga klase sa huna-huna, nasa imong kasing-kasing, you better start memorizing sa scripture. Kay kana ang mag-change sa imong attitude kabayan sa Diyos ug pagpasaylo niya. Si Pastor, unsay mayo nga verse? Read your Bible, and kung naay verse mag-story sa mong kasing-kasing, kana ang memorize on nimo. Pastor Mike, are you going to have a contest for memorization? Not right now. Because sometimes you need to memorize for God, not for yourself.
Now, dili ka kinal maulaw kung nag-angkong ka sa mga prizes. That's why I did it. Dili mausik ang scripture nga gi-memorize. Dili gayud mausik. That is worth it. It is a good investment of time, and I'm happy to encourage people. But the contest ended. Have you memorized one verse in the last month? Do you love God? Nahigugma ba ka sa Diyos? Thy word have I hid in mine heart. Why? Tungod na igugma ko nimo, dili ko ganahan makasala batok kanimo. Ug kana manggurang makatabang nako. Be careful when the devil puts a thought in your mind. Ang Diyos may pasaylo nimo sa last time. Pasaylo siya pag-usap, padayon na lang. Be careful. Be careful. Ayaw pagpahimulo sa imong Ginoo ug iyang pagpasaylo. Tugon na mga ulo yung mata. Tugon na mga ulo